Nagpatuman og forced evacuation ang lokal nga kagamhanan sa Valencia City, Bukidnon tungod sa pagbaha human nakasinati og pag-ulan ng syudad dala sa low pressure area. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Kini ang kusog nga bulog sa tubig sa Pulangi River kagabi sa Valencia City, Bukidnon. Paspas nga misaka ang level sa tubig sa suba kung asa miabot sa 8 feet base sa Batangan Water Level Gauge. Busa, gilayong giisa sa CDRRMO ang red alert status o gipabakwit ang mga residente daplin sa suba tungod sa peligro sa baha. Sa 13 ka barangay nga magyan sa suba, critical sa baha ang barangay Katumbalon, Maapag, Batangan, San Isidro ug Poblasyon. So paspas man kayo ang pagsaka sa tubig, sir. In 1 hour, niabot na siya og 8 feet ang pagsaka sa tubig. That's why it made us to decide nga mag-red alert status and quick force evacuation. Dayong gidala sa mga evacuation center ang mga residente. Gi-issue sa Pag-asa ang orange rainfall warning kagabi sa Bukidnon tungod sa low pressure area. Hinuon ni kanaog ra usab ang level sa tubig kaginang buntag. Please be prepared. Pagtuman din kamo sa abiso or public safety advisor gihatag sa gobyerno tungod kay para na sa inyong kayuhan. Samtang sa sitio Mamato, Minalwang sa Claveria, Misamis Oriental, naluwa sa mga tropa sa 16th Infantry Battalion ang duha ka mga residente nga naapektuhan sa landslide sa lugar Martes sa buntag. Nagpahigay visitation ug monitoring ang mga sundalo sa lugar dihang nahitabo ang landslide. Pahimangno sa Office of Civil Defense. Let us be careful, let us watch, let us be situation, let us be aware of our situation para mas malikayan nato ang kadaot o may tabo ng mga kataragman. Sumala sa Pag-asa, paday nilang ginamonitor ang low pressure area nga naa sa Hinatuan, Surigao del Sur kaginang buntag. Magdala kini og pag-ulan sa dakong bahin sa isla. Pahimangno sa ahensya nga magmabinantayon sa posibleng flash floods o landslides. Tungod sa low pressure area, adunay mga pagdag-o masinati dinhi sa Northern Mindanao. Apil ang Caraga, Davao Region sa Zamboanga Peninsula ug inubanan nga adunay pagkatag-katag nga ulan pagpanugdog pagpangilat epekto sa low pressure area. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.